Nagbunga ang panaghinigugmaay nining sakop sa LGBTQ+ community nga naumol niadtong pagsugod sa pandemya. Gani ang ilang maternity shoot nakadapit sa atensyon sa mga netizens. Atong sayran ang ilang love story. Pinaagi sa report ni Mark Ridgie at Delia. Wala kalihay sa mga pana ni Cupido kining duha ka mga sakop sa LGBTQ+ community. Kaysa wala damha nga panagtagbo isip mga tagabantay sa sityo niadtong pandemya, silang duha nahulog sa usag-usa. Kung ang uban mahadlok sa COVID kaniadto, lahira kining LGBTQ couple kay andam nilang atubangon ang karisgo nga dala sa virus, mag-abot lang ang ilang mga mata. Giila ang managsilingan nga manag-uyab nga sila Pacho Hakaba ug Nat Abakita kinsa adunay gipaabot nga baby boy karong tuiga. Nunot sa ilang excitement sa ilang umaabot nga anak, silang duha nakadesider nga magpa-maternity photoshoots. Si Pacho kinsa usa ka tomboy nagsabak sa ilang baby boy samtang di usab papilde sa aurahan si Nat nga makita sa hulagway. Ang duha puros wala magdahom nga mag-viral ang ilang mga hulagway sa social media. Actually, sir, is dili gyud na mo siya intention nga mag-viral. Is ang amo alang jud is ganahan mi na remembrance sa pagbuntis sa akong partner. And then mo to decide among photographer nga si Kuya GM o kauban niya akong amo si Sir Carlo nga perti nga buutan. Sila nag-offer na mo nga mag-maternity shoot. Daghan ang nabilib o nadasig sa ilang love story human nila gipost ang ilang maternity photoshoots. Mensahe ni Nat ngadto sa mga tawo nga misuporta sa ilang love story. Love is love jud, sir. Wa jud ta kabaw kung sa metabo in the future. Kay dili gyud nato makita ang atong kaugmaon manggod sadyang moabot na gyud nagkalit. Tiunay nga #LoveWins gayud ang istorya nila Nat og Pacho kay bisan pa man sa ilang kalahian, sila andam magpakaginikanan sa ilang umaabot nga baby boy. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabelia. Balitang Bisdak.